Lugalak ako. Andito, basta agagalawin. Lamoy. Lamoy ka lang. Pagot ka niya. Patang. Nino lifeguard. Putang-putang niya. Bali. Butol lang, butol ka mo. Ay, tatapo. Tapo maray. Pagkakaman lang. Tumangkin daw ng ba? Mau ng tagila. I-time lapse tayo. Time na ako. Hindi kami sa'yo. Man automatic. Time lapse sa may speed. Ang ganun yun. Sa gabi po naara namin, mag-floating lang. Yo, uwan, tatola. Perang. Bunag. Bunag ka lang kasi. Bunag ka lang. Perang, bunag ka. Bunag ka lang kay gitan ka na. Bali-bali na dyan. Betul. Agak putang, kalau sirong. Sama nih, bunag. Pakunag. Lalu ko pala. Nantat ka niya. Maningas kang tapo na si. Bilang nung dam. Maningas kang tapo. Ini kala natin eh. Mga ito, papa. Kayo ma. Kunta. Aduh, pada memantay mo naman daw. Aso ahas ng pabul. Pabayagan. Pila si mama. Sobrang na. Ganun tao kung Okay. Ito kung susali. Di ba papa ka mo? Papa mo rin. Aray ko ba? Simula. Dapwa. Mapulay. Siya mo, full storage. Dapat yan. 1 gig ni kasi. Kagato. Saan ulad kintang. Naikarga yun. Oo, kaya ingking Naikarga rin dapat. ko lang si iting. Pa, doon tayo ay floating nandun ay. Wala di man. Ang painawa ka nito ni maningas ka. Huwag kang tubig las ito. Iya. Sukan gila payag. Ama, nakandaan. Oh. Isi kamu nga. Kan tuloy.
Masuwa mo Woman. Wala ka naman na itagay. Wala ka ni Diman. Hindi lang. Ang gapul mo di man. Ang talang Diyos ba? Ang gapul mo di man ay. 10 feet. 5 feet. Ito yung 4 feet lang ata po. Or 5. Ito na yan. Yo. Dahil stand di ba ma? Ang taon? Siya. Tiles. Yun ako. Bulong. Nagkaliyo dapat. Wadya may kin. 5. May 5. Anak Alayo, alayo dyan. Wadya laba yama. Sisid king wadya laba. dito nini. Alayo oh. Dito ka na alam. Wadya laba ay. Dito na lang siya. Lante. Sumatang ha. Agad mo sa po. Lamata. Diba? Ito ng Diyos wala eh. Mama nanti. Tawag mo lante. Ano tawo mo? Buro naman. Ganun pa yan. Ano lang mo? Ah. Ano lang mo? Oh? Ano pa? Alam di. Ano eh? Ano ka? Kita ulang udah sa inalis eh. Foto. Wah, pero alas 3 na. Putak-putang. Ano sumantok? Maganda ba sa buko? Ito may limo eh. Ano tulad ng badyo? Nagpa pa. Ay, di pa unya. Oras na pa. Ha? Minuto na ba? Seconds pa ba? Oras ni. Ay, sige. Sige, salamat. Ano nga po 15 seconds? Gisi. 5 ara ni Mao. Naman. May naman. Saling ko ba? Bangat. Ang apo. Kakalimutan ko kay mga nang. Hindi pa kalimata pa. Puraro. Di pa.
Venus ka na eh. Kuate. Ano punto ka? Saan ka pumunta? Hindi ka pumunta doon ay. Nasa bata lang pala siya. Sa?